Hi guys, mayong hapon. Aduna ko'y ipakita kanyo guys kining lamian nga gulay guys, kining kuan guys, sitaw or batong. Mo ni kuan guys, batong nga utanon. Kining batong guys, kuan ni siya guys. Amerikanohon nga batong guys, dili ni siya kuan Bisaya, taga-Suno ni siya. Lami ning batong guys kay makatabang na sa atong kalawasan og lami ni siya guys, kitaas na siya kuan sustansya, vitamina. Kay kining batong guys, dako gid katabang sa atong palawas guys, kay kuan na siya nang tampal po na siya atong kalawasan, kay umukawon ka ini mutaas gyud ang imong kinabuhi. Salamat guys sa pagtanaw niyo sa akong videos, ug ayaw mo kalimot guys sa pagsuporta sa akong channel Jigro TV, ug sa pag-like, subscribe. Salamat.